Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Karong adlaw atong gihimo ang ikalima nga nobinaryo sa atong kapistahan sa segunda patron, ang Birhen sa Santo Rosario. Niya karon sang pitsa 9 sa Oktubre, mao ang atong anniversary sa dedication sa atong simbahan, ikaduharong tuig sa atong anibersaryo sa dedication nining maong simbahan. Aduna niya kitay gamayng ritual unya inig human sa atong paghumili. Atong iampo ang kalig-on sa pagtuo sa tibuok kalibutan, ang paglambo sa simbahan nga unta mudaghan ang bukasyon sa pagkapari, pagkamadre o sa pag-alagad sa atong simbahan, mga lagad nga mga batanon o mga katawhan nga mopalambo sa kinabuhi dinhi sa katilingbanong kinabuhi sa simbahan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagtabang sa pagpalambo sa atong parokya, iampo nato nga unta tagaan sila kanunay sa kalipay o kabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon, nga nakalapas akong dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, matag tuig imo kaming gipahandom sa adlaw sa pagkonsagrar niining templo. Pamatia ang among pagampo, itugot nga dinhi kanunay himuon ang lunsay nga pag-alagad alang kanimo ug ang hingpit nga kaluwasan alang kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jonas.
Ang Ginoo miingon kang Hunas nga anak ni Amitay, lakaw ngadto sa dakong siyudad sa Ninibe og badlunga ang katawhan didto kay nasayran ko nga hilabihan sila kadautan. Apan inay moadto si Hunas sa Ninibe, miadto hinuon siya sa Espanya. Miadto siya sa Jope og didto may barko nga paingon sa Espanya. Mibayad siya sa iyang pliti o misakay siya aron mahilayo siya sa Ginoo. Apan nagpadala ang Ginoo og subasko o kusog kini kaayo nga namiligro ang barko. Nalisang ang tanang tripulante o ang tagsa-tagsa kanila nagpakitabang sa iyang Dios o aron dili kaayo mamiligro ang barko, ilang gipanglabog sa dagat ang mga karga. Apan si Hunas nahinanok didto sa usa ka suok sa ilawom sa barko. Nakita siya sa kapitan sa barko o giingnan, nganong natulog ka man. Bangon og pagpakitabang sa imong Dios, basin pag maluoy siya kanato og luwason kita niya. Unya nagkasabot ang mga tripulante nga magripa sila aron pagsusi kinsay hinungdan sa katalagman nga ilang nahiaguman ug ang ngalan ni Hunas maoy natungnan. Busa gipangutana nila siya, ikaw ba'y hinungdan niini? Unsa may gibuhat mo dinhi og tagadiin ka man? Si Hunas mitubag, Hebreo ako ug ang akong Ginoo mao ang Dios nga naa sa langit, nga maoy nagbuhat sa dagat ug sa yuta. O gisuginlan sila ni Hunas nga milikay siya sa Ginoo. Busa nalisang ang mga tripulante o mingon kanila, pagkakuyaw ni ining imong gibuhat. Sanglit misamot man pagkusog ang subasko, giingnan si Hunas sa mga tripulante, unsaon ka man namo aron mulinaw ang dagat. Si Hunas mitubag, itambog ako sa dagat aron muhunong ang subasko, kay ako'y nakaingon niini. Nanlimbas og pagaod ang mga tripulante aron ang barko makaabot sa baybayon, apan kawang lamang ang ilang paningkamot kay misamot man kakusog ang hangin. Busa nagpakitabang sila sa Ginoo. Sila mingon, O Ginoo, ayaw intawon itugot nga mamatay kami tungod sa pagpatay namo niining tawhana, ayaw intawon kami gsiluti kay imo man kining pagbuot. Unya gialsa nila si Hunas o gitambog sa dagat o diha-diha mihunong ang subasko. Nahadlok pag-ayo sa Ginoo ang mga tripulante, busa naghalad sila og naghimog mga panaad kaniya. Unya gisugo sa Ginoo ang usa ka dakong isda sa paglamoy kang Hunas, og didto si Hunas sa tiyan sa isda sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabi. Unya dito sa tiyan sa isda, nagampo si Hunas sa Ginoo nga iyang Dios. Unya gimanduan sa Ginoo ang isda, nga isuka si Hunas dito sa baybayon. O gituman kini sa isda. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Luwason mo ang akong kinabuhi, gikan sa gahong Ginoo. Luwason mo ang akong kinabuhi, gikan sa gahong Ginoo. Gikan sa akong kasakitan, nagsangpit ako sa Ginoo. Ug gitubag ako niya, gikan sa kinataliwadan, sa kailad man nagasinggit ako og panabang. Ug imong gidungog ang akong tingog. Luwason mo ang akong kinabuhi, gikan
gikan sa gahong Ginoo, kay imo akong gitambog ngadto sa kahiladman, ngadto sa taliwala sa dagat, ug ang tubig milukop ka nako. Ang tanan mong mga balod ug katubigan milabay ibabaw ka nako. Luwason mo ang akong kinabuhi, gikan sa gahong Ginoo. Unya miingon ako, nawala ako sa imong pananaw. Apan bisan pa niya na nagatinguha ako sa pagtanaw pag-usab sa imong balaang templo. Luwason mo ang akong kinabuhi, gikan sa gahong Ginoo. Haleluya, haleluya, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Haleluya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaog sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod og misulay pagbitik kang Hesus. Nangutana siya, magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon? Si Jesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan o giunsa manimo kini pagsabot. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong hunahuna. Og higugmaa ang imong isig katao ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imong tubag, buhata ka na og makadawat ka sa kinabuhi. Apan ang magtutudlo sa balaod buot ilhon nga husto siya og mao nga nangutana siya kang Hesus, kinsa ba di ay ang akong isig katao? Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jerico ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ni adtong dalana. Sa pagkakita niya sa tao, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahiagi usab ang usa ka Levita og miduol siya og mitan-aw sa tao og unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samaryanhon nga nagpanaw ni adtong dalana nahiagi sa gitulisan ug sa pagkakita niya sa tao naluoy siya. Miduol siya kaniya og gibubuan niya lana og bino ang iyang mga samad og gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tao sa iyang hayop og gihatod ngadto sa usa ka abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma mihatag siya duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan og mitugon, galma siya o inigbalik ko dinhi
bayran ko ikaw sa imong magasto. Ug si Jesus mitapos pag-ingon, karon kinsa man niining tulo sa imong hunahuna ang dagpakita nga isig katawo sa gitulisan, ang magtutudlo sa balaod ni tubag kadtong naluoy kaniya. Si Jesus miingon, busa lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang simbahan mao'y tigtudlo sa mga kasuguan nga makadala nato ngadto sa langit. Muna nga kung aktibo ta sa simbahan, expected unta na nga malangit gyud ta. Sige, lingi ay imong tupad na sa imong paminaw, malangit na gyud ka. Hasta nang kanang wa mulingi samot na ginang maglisod na ginaglangit, no? Ang magtutudlo sa balaod, daghan siyag nakatunan mahitungod sa balaod sa simbahan. Sige sa siyag adto sa simbahan kay sila may tigtudlo sa balaod. Ang iyang tumong nga iyang giadto si Jesus aron iyang lisod-lisoron. Og tinuod bagyod nga si Jesus maoy manluluwas, iyang gilisod-lisod, iyang gitagaan og problema aron kunuhay makit-an, mapamatud-an nga si Jesus dili tinuod nga manluluwas. Nya sa dihang niingon si Jesus, unsa may gitudlo sa balaod, magbabalaod man gyud ka, giunsam sa na nimo pagtuman. Nisulti dayon ang magtutudlo sa balaod sa greatest commandment of love. Love God first, nya love your neighbor as yourself. Ingos Kristo, kamao man day ka, buhata na. Dito din siya nihimog problema, kinsa man ang akong isig katao. Who is or who are my neighbors? Kaya ang tong mong magud ato sa magbabalaod nga mo condemn si Jesus og tao, i-condemn niya ba? Dunay tao nga dili nato ilhong tao, naasay tao nga ilho natong tao or isig ka tao. Hindi ko na be, ikaduhang lingi sa imong tupad, pangutan-ay na isig ka tao ko nimo, na imo kong consider nga imong isig ka tao. Daghan kay nato nga di na makailas iyang isig katao, mas makaila pagod siya sa iyang iro nga murag iyang isig katao kaysa iyang bana or sa iyang igsoon or sa iyang silingan. Naay mga tao ingon ana, mas pinangga niyang iyang hayop kaysa iyang silingan, mas pinangga niyang iyang tanom kaysa iyang silingan, no? Nagpalit na tao ka ng mga bawl para sa atong bagong kumbinto, nagpalit na tag mga gamit sa CR ba, mga fitting sa CR, bowl, shower, inana, daghan atong gipalit. Nya akong gipastak usa kay para analyson sa plumber, gipastak na ko sa atong fla. Ambot og unsa say nasod sa hunahuna sa akong gi-in-charge dito, gipatong-patong man sad ngadto ni abot naman og 6 ka patong. Nya ilang gibiyaan natumpag og nabuak ang duha. Pag-report gid nila diri nako gahapon, disurok yung akong dugo, murag gyud ko kanang niabot sa alimpul, pak nganom napag picture gipicturan pag humagfile, gipicturan kay documentation tingali to nga na-deliver gyud ang gi-order o niya human gipicturan sa pagkabungkag na. Akong gipatawag ang atong mga naghimo ato, kalami nagyong singhagan. Nga naingon dahin ko, hay may mas dakog bili, ang bawl o ang akong personnel. Mutong naingon ako, tawagan ninyo ditong kuan, pwede ba na mariplisan? O dili gani pwede, palitan ta nalang nagbago. Paglakaw na, ingon din ako, nilakaw,
mas dako gitog bili sa bawl. Di ba? Pero munas ginhawa na kong pugong baya. Lisod kaayo nga ang usa ka tawo imong dumtan, imong kasab-an tungod lang sa butang. No. Usahay mas pinangga biya nato ang butang kamo dinhi mga ginikanan. Kapila ninyo gilatos ang inyong anak tungod kay nakabuak lag baso, nakabuak og plato. Di ba? Dili mo inana. Mo na nangutanas Kristo kinsa may akong isig ka tawo. Ang pari, ang libita, na kanang nag-assistance sa pari dito sa templo, wa mo tabang sa gitulisan nga ilag yung kadugo Hudiyo. Ni ay Samarianhon nga kontra sa mga Hudiyo, kaaway sa mga Hudiyo. Pagkakita niya sa iyang kaaway nga hapit na mamatay kay gitulis, iyang gitabang, iya pag yung gihaguan, gigastuhan, hangtod yun nga naayo siya. Iya tong kaaway. So ang dili tigsimba mao'y nakatranslate sa sugo sa Ginoo, higugmaa ang imong kaaway. Higugmaa ang imong isig ka tawo sama sa imong kaugalingon. Dinhi bitay ni anhin ako nga pastor sa laing tinuhuan, nya nipalit og slot. Nya do na pag ini-text nako nga membro sa lain nga mga tinuhuan nga kontra jud kayo sa Katoliko. Katulo na kuno siya ni palit og slot. Nangutana pa gyud pader, dili bangilad nga di man ko Katoliko nya mo palit ko anang imong slot. Naku, uy, okay jud kaayo pangimbitar sa imong mga kauban nga pamalit mo dire. Nya katusang pastor sige sa siyag pa picture nako pader, idol kay tika pero pastor ko slain sang tinuhuan pader. Pero palit sa ko ani imong slot. Naku, kanindot gud ana, banding-banding ta Nakaingon lang Hinoon ko niya Hinoo ay mga pastor o laing tinuhuan na malit og slot. Ang mga Katoliko pastilan. Daghana gid unta natong Katoliko pero ngano mga minus man kay taghalin sa slot. Di gid lagi assurance nga kanana ang kuanta kanani ata sa simbahan nga mubati sadta sa gibati sa simbahan. Sa unang pagbasa ang Ninibe kaaway ni Jonas. Sa iyang kasing-kasing galagot siya sa taga Ninibe kay mga makasasala kaayo. Gisugo siya sa Ginoo isip propetas Ginoo nga badlo nga sila, sangyawi sila, yawat na lang maulian si Jonas. Tiko. Amo to ni sibat siya, to siya padong sa Espanya, sakay siya barko. Gikuso-kuso sa balod, gipa tagaag subaskos Ginoo, hangtod gyud nahibaw-an ni Jonas siya dahil mo'y nakaingon nga madaot Hinoon ang iyang isig katao nga naglawig tungod lang sa iyang kabuang. Motong ningon sa ilabay ko sa dagat haron mo hunong ning dagko kayong kaning subasko. Motong gilabay siya sa dagat nya nagsugo ang Ginoo og isda nga dako kaayo, gikaon si Jonas, gitukob nya gisugo tulo siya kagabi tulo ka adlaw dito sa lawom tiyan sa isda. Dito na siya nakaampo Ginoo in town. Katong atong salmo ba unsa gid titubag na to? Mo pag-ampo ni Jonas. Unsa to? Luwason mo ang akong kinabuhi gikan sa gahong Ginoo. Ang giampo ni Jonas ba nakaamgo siya sa dito na siya sa ilawom sa tiyan sa isda pagkadako sa akong sala. Kung ilubong nako og mamatay, siguro jud kong maimpierno. Mao na ni ang gahong kana bang di ta mo bati sa kasakit, di ta gustong muluwas sa atong isig katao. Og tuod man gisugo sa Ginoo ang isda nga iluwa si Jonas didto sa baybayon sa nasod o siyudad sa Ninibe. Nisugot bang isda? Kinsa may mas buotan, si Jonas o ang isda? May pagmahimo na lang isda ning ato mga online o mga territorial parishioners, no? Ang kadaghanan. So nakang daghana ning ato mga online lang daan. Daghan kayo mo og mamalit lang mo tag sa kaslat. Sus, inigsugo sa Ginoo palit og slat og mo palit lang dayon mo, luwas dayon ta. Maluwas. Karon ang atong halin sa atong Holy Pads nanatay halin nga 47,003 slots. Pakpak.
naapatay 52,997 sa atong holy pads. Ug palito ni nato karon tanan, mamalit ang tanan, tag 100 raman ni, ugma hurot na ni. Nya nga to sang Meg or Mother Mary's Enriching Graces para ni sa atong segunda patron karon na ning Sabado. Ang atong halin medyo minus pa 8,900 or 965 na apay 11,035 ka slots. Pero pakpakan yapon nato ang namalit. Salamat kay tag 100 magyapon ni per slot. Ug ato ning itotal sa 52,997 na anis mga 64,000 ka mga slots nga tag 100. Daghan ba ni o jutay? Hoy, tubag. Ikumparar ni sa atong gidaghanon online o territorial parishioners, muraranig tumoys kumingking ang gidaghanon ani. Tanawa atong YouTube channel, atong Padresiano Ubod, pila na may atong subscriber? 170,000. Wa gani kaabot sa 70,000 kay 64,000 raman or nginaana 64,000 ang atong nahibilin nga slots. Ang akong point is kanindot unta kung maliwatas isda, no? Nga may sunod ra gyud unsay sugo sa Ginoo og kanindot untag maliwat sa tanihunas nga nakaamgo nga ako di ay sulugoon sa Ginoo. Di ko magbuot unsaon ako paggamit ang akong kinabuhi ug ang akong gasa isip propeta, mosunod ko sa Ginoo. Kanindot unta kon mahisama ta sa Good Samaritan nga wa siya mo padayon sa iyang panaw, migasto siya sa iyang kwarta para sa nagkinahanglan bisan pagani ug ang maong tao kaaway. Dili man ta kaaway sa simbahan, no? Di man mo kaaway sa simbahan. Di malit kitag slat atong tabangan, muhunong sa atas atong panaw ug mao kini karon ang atong paghandom sa dedication ining atong simbahan. Bunga ni sa atong pagtinampuhay, pagtinabangay, nakahimo tag nindot nga simbahanan, nindot nga lugar alampuanan. Ug ato nirong himuon ang atong paghandom sa maong dedication. So pamalit na mog slot ug ato nang himuon nga murabag pagpakita sa konkretong gugma o pagtuo sa Ginoo. So mga igsoon, sa paghandom sa ikaduhang anibersaryo sa dedikasyon niining atong simbahan, atong himuon karon ang pagbutang sa mga nagsigang kandila ngadto sa 12 ka anointed crosses dinhi sulod sa simbahan. Timaan kini nga atong pasigahon ang atong pagtuong Katoliko nga maoy atong pasabwagon sa tibuok kalibutan. Unya ang modagkot karon sa atong mga kaning usalan kalinya. Ang modagkot sa atong mga kandila mao ang atong mga personnel. Dahil tulo ka personnel nato nya naa say tulo ka nato nga ministry of the word, lectors o salmista. Ang diri dapita ang mobutang sa kandila ang mga lectors o salmista, diri dapita ang atong mga personnel. Symbolic ni sila sa pag-alagad sa simbahan. Ato sang himo agamayng introduction. Ang kahulugan sa mga kandila. Ang 12 ka kandila nagikan sa simbolikanhong paggamit sa numero gikan sa tradisyon sa balaang kasulatan nga mao ang 12 ka bato nga gigamit ni Moises aron sa pagtukod sa halaran sa kasabutan sa Dios ug sa tao nga nagrepresentar
Una, sa 12 ka tribo sa Israel ang piniling katawhan sa Dios. Mausab kini ang 12 kaganghaan sa bag-ong Jerusalem nga gihisgutan sa basahon sa Gipadayag, Kapitulo 21. Kini usab ang 12 ka mga apostoles nga gipili ni Kristo. Kining mga kandila nagpahinomdom kanato nga si Kristo ang kahayag sa simbahan o sa tanang katawhan. Si Kristo ang sukaranan, ang kahayag o ang kaluwasan alang sa tanan. Ato na rong ipamutang ang kandila, awito nato ang usa ka awit. Kung sa kungalan kamu magkapundok, nahiusa sa paghigugma, nagabuhat kamu sa akong gisugo, ug ako kaninyo makiguban, ug ako kaninyo makiguban. Danang akong kalinaw, ang nililhon kong gasa, dadang panagsama sa tanang katawan. Ato rong bendisyonan ang atong mga instrumento sa pagdagkot sa kandila. Langit nung Amahan, kaming katawhan nagrepresentahan ining imong unom ka mga sulugoon, bendisyoni sa kalig-on sa pagtuo, himua kaming aktibo nga mosabwag niini ug mopalambo sa among simbahan. Apil na niini ang among mga online parishioners o ang amo dinhing territorial parishioners. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Masipang pakpak sa Ginoo. Salamat. Congratulations. Happy second dedication anniversary. Manindog na ta. Novena sa mahal nga Birhen sa Santo Rosario. Mga igsuon, ang atong maaghop uyamot nga inahan ang Birhen sa Santo Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo ug nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Sa dihang ang kalibutan napuno na sa mga mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo og midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario og tungod niini nabag-o og nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan uban sa mapaubsanon og masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining santos nga novena. Palihog mangluhod. Pagampo sa ikalimang adlaw. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka kay nahagawas sa kaniadtong kaulawan sa pagkababay, nga mao ang pagkadili makaanak, kay nanamkon ka man, bisan gani wala kahilabti og lalaki,
ug nahagawas ka man usab sa kasakit sa imong bulahan nga pagpanganak. Bulahan ka kay gitabangan ka sa atong Ginoong Dios sa pagdawat sa tibuok katawhan nga imong mga anak nga sinagop, bisan pag nagdumili sila sa pagdawat kanimo nga mailang inahan. Bulahan ka kay gidugmok mo ang ulo sa bitin nga among kaaway nga mao ang yawa kinsa mao'y hari sa mga kangitngitan. Bulahan ka kay wala mo ilikay ang imong kinabuhi sa kasakitan. Hinunua, giangkon mo ang tanang mga kaguol ug kalisdanan sa mga katawhan. Bulahan ka kay gipunan mo ang Dios nung mga kaluoy nga nadawat sa kalibutan diha sa kinabuhi, kasakit ug kamatayon sa imong bugtong anak, sa mga kaluoy nga nagagikan diha sa mga misteryo sa imong santos nga rosaryo. Ihatag mo bulahan nga senyora kanamo nga nagapangadji sa imong rosaryo ang kusog sa pagbuntog sa kalibutan, sa yawa ug sa among kaugalingon. Ihatag mo sa Santa Iglesia ang mahigugmaong pagbuntog sa iyang mga kaaway, ang pagkakabig sa mga kairihisan ug ang panagdait ug pagtinabangay sa tanang mga Kristiyanos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Amen. Sa hilom ato karong pangayoon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Berhen sa Santos nga Rosaryo. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, Ginoo pamatia kami. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa mga ginsakpan sa simbahan, mupakita sa ilang paghigugma sa Dios, pinaagi sa ilang aktibo o konkretong paghigugma sa ilang isig katao, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo pamatia kami. Nga sila nga nagatiman sa mga kabus, dili gayud unta kawadag kadasig, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo pamatia kami. Nga uban ang kaayo o pagtahod, tagdo nato ang matagtaw, nga atong mahimamat, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo pamatia kami. Nga ang mga naginusara ug mga may balatian sa atong katilingban, matagad inay agi-agian lamang, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa managtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo pamatia kami. Nga si Kristo magdala kanila nga namatay ngadto sa ilang walay katapusang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario,
Ginoo, pamatiya kami. Tanan, O Dios, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay, itugot among ipangamuyo nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot nga Rosaryo sa Bulahang Birhen Maria, makasunod unta sa ilang gipasabot ug makakabot sa ilang gisaad, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Awata o Ginoo, kining among pangagasa, ibaan sa mugugma, sa gupaw sa tusa. Kining manong, kining minong, ginamasa kamot sa tao. Ang imong pagagrasya, mga sa mong pagaliha, ihatag na kanamo, ulangit lumabahan. Sa tanan sa panaot panalipdi, ang mahal mong galawas o bililhon mong dugo, imo ang kaluwasan, kinabuhi sa tanan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghandom kami sa adlaw nga ang imong balay imong gipuno sa himaya og kasantos, himua kini nga halad nga kanunay imong madawat, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ikaw ang manggihatagon, nagpakatakos, pagpuyo sa balay sa pagampo, aron na kanunayng tinabangan sa imong grasya, maghimo ka kanamo nga templo sa Espiritu Santo nga masanag sa kinabuhing langitnon. Apan ingon sa gipasabot sa mga balayng makita, imong gisantos sa kanunay mong panabang ang simbahan nga asawa ni Kristo, aron sa pagkamalipayo niya nga inahan nga daghan og anak, mapahaluna siya diha sa imong himaya sa langit, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daingon ang dagani sa ngalan sa Ginoo.
Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni ini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu nga nasa mga langit, pagdaingon ng imong ngalan, uwamon ka namo ang imong ingarihan, matuman ng imong
darutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Diyos na nakanimo, ulan ka sa mga babae nga tanan. Ulan ang bunga sa tiyan mo, kasi Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karunong sa atak na sa kamatayon. Karunong sa atak na sa kamatayon. Magampo kita. Ginoo, naghangyo kami nga
makaangkon unta sa bunga o kalipay sa imong panalangin ang katawhan nga gihalad nganha kanimo og himua nga mag-alagad kami kanimo sa lawas og kalag ilabi na niining adlaw sa pangilin pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot usas mga nindot nga gasang atong nadawat mao ang kalig-on sa pagtuo nya mahitabo ra ni kung kanunay gitang mosunod sa pulong sa Ginoo nga way pagpanumbaling unsay dangatan sunod kay sayod ta pirmi yung nindot ang planos Ginoo. So salamat sa misunod sa Ginoo ug mialagad nato karon labi na gyud ang ato rong pilgrims ang Cofradia de San Vicente Ferrer Group 5 niya ang atong singer si Brad Rene, atong salmista karon si Sister Alicia niya atong lector si Sister Ruth o si Sister Virginia o ang atong bread and wine offerers together sa manhimos formal offering sila si Brad Bernardo or Brad Luloy o si Sister Raquel Jacobi and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Karong hapon alas 6 gihapon ang atong nobinaryo sa main novena. Nya padayon mo palit aning atong slots sa atong holy pads na apay 52,997 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Nya mas maayog ato gining paspasan og una kaning atong MEG para sa atong pista karong Sabado na apay 11,035 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Ang atong DSAP wala pa'y movement, nagpabilin nga 79 slots ang available. Niya atong halin, niabot nag 61 ka slots. Pero napay 31 ka slots nga investments nga wala pa ma-remit nga hinato. Ato lang na siyang iampo, padayon. Manindog tang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, bagay sa pagtuo. Maria, inahan ni Jesucristo, daw sa bituon, sa kanagatan, danagan mo kami, kaming tanan.